Ani ay manag-igagaw ug managsuon nga mipakita sa kamaayo nilang musayaw ug mensahe aron lang gayud nga mapakita ang ilang pagtahod ug pasalamat ngadto sa mga frontliners. Si Femari Dumabok sa report. Nagtrending sa social media kining post ni Kate Aguilar sa mga pagumangkon nga kwelang nagsayaw nga gamit ang TikTok pag-awhag sa publiko sa pagsunod sa mga mando sa gobyerno aron makalikay sa COVID-19. Sulob nila ang ilang mga uniform pagpakita sa ilang kami nga usab sa pagtungha diha sa mga eskwelahan. Ug sa dayon tapos sa video, sulob na nila ang mga uniform sa health workers, dungan ang pasalamat ngadto kanila. Niani ang video og 189 ka shares, 2,500 nga views ug dulaan sa 600 ka reactions. Ug ni ay mga apo ni Nats Humawas ang nipadangat sa ilang gugma og pasalamat sa tanang mga frontliners. Mga frontliners, mga doctors, mga nurses, mga government employees, mga army at mga police, at mga LGUs na nagbabantay at nagproprotekta sa amin. Maraming salamat po sa inyo. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.